Patay ang usa ka 28 anyos nga lalaki sa Matalam, Cotabato human matud pa misukol sa otoridad aton sa pagsilbi of warrant of arrest bato kaniya sa iyang balay. Ani ang report ni Tony Humamil. Isilbi lang utang ato sa 28 anyos nga lalaking suspect ang warrant of arrest bato kaniya kalabot sa kasong paglapas sa RA 10591 ug RA 9165 sa iyang balay sa barangay Marbel, Matalam, Cotabato, Martes sa buntag. Apan una pa man nasilbi ang warrant of arrest, gipaarakan na sa target ug makaubanan niini ang otoridad. Patay diha-diha dayon ang suspect samtang nakaikyas ang iyang makaubanan. Sumala sa kapulisan, gikonsiderang high value target sa national level ang suspect nga usa ka mag-uuma. Na-recover gikan sa suspect ang 24 ka pakete sa gituang shabu ug usa ka M16A1 rifle hydromatic nga dunay mga bala. Gidala na ang patayng lawas sa suspect ngadto sa iyang pamilya aron ilubong subay sa tradisyong Muslim. Sa General Santos City, arestado ang usa ka 42 anyos nga lalaki humanangawat na og pinya. Nakuhaan pa og illegal nga droga sa landfill sa barangay Sinawal. Sa investigasyon, naaktuhan ang suspect nga nangawat og mga pinya sa usa ka plantasyon sa lugar nga gipangkarga niini sa iyang sidecar ug gilayong nadakpan. Diyang gikapkapan ang suspect, didto na na-recover ang upat ka pakete sa giingong shabu. Magatubang og kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act ug theft ang suspect. Ako si Tony Humamil para sa One Mindanao.